Laing Philippine Eagle gipusil dito sa Davao City. Luwas hinuon ang agilang si Matatag samtang nasikop ang suspetsyadong mipusil ni ini ni Atong Domingo. Ginala sa usa ka Tiburcio Solis ang napusilan nga agila ngadto sa Philippine Eagle Foundation Center ni Atong Lunes. Giangkon sa igsuon ni Solis nga si Rolando ang pagpusil sa agila ug pasakaan kini og kaso. Dunay samad ang agila sa tuong pako niini. Gibuhian si Matatag gikan sa Philippine Eagle Center ni atulang miaging tuig aron makapangitag pares. Napatay sab sa milabayng tuig ang agilang si Pamana human kini gipusil sa wala pa mailheng tawo. Critically endangered na ang Philippine Eagle.